Prince daan. Lagi mabuang po lagi tag suroy-suroy og pangitag view. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys, ani ako punuan sa nangka. Nangimudlay ko guys kay arang kainit. Na magpaak ang kainit sa adlaw guys. So nanghimudlay jud ko ning dapita. Og akong gipahimo sila na ang pag video guys mintras nga ani pahulay ko. Pero talaga sa akong kakapoy guys, nalingaw jud ko aning view ha guys. Mao ni simbahan sa Mormon sa mong dapit guys. Atong makita. Dugay na kong labay-labay ani guys, pero di ko mukuha og video ani. Pero pagkakaroon nga nang himudlay ko guys, murag nalingaw ko. Nga minsan napasilong ko sa maong kahoy, akong nakita ning manindot nga simbahan sa Mormons guys. Ug sawa madugay guys, niabot na ko sa ang sitio guys. Sitio Kabiringil mo na akong nakita guys. Sa tanang technician guys, si Jojoy madali-dali kay kugihan man. Aktibo kayo siya guys kung dunay sugo, dali ra kayo maka puwagsot mo anang siya gyoy gikuha jud sa barangay. Taga-amo ra po ning dapit guys. O gingon man makita nato si Vern nga mao'y nag-operate sa bunggo guys. Kanhi kauban ko nila pero karon murag nibuwag na ko sa kumsiho, sila na po yung nagpadayon. Lagi. Suroy-suroy. Gito yun dyan yung magtanaw na yung mansinitas na? Na? Lamig hangin dyan yung kahoy no? So sa mga kaana? Adyon na kay di na puta mo irog. Kani bang mansinitas wa ka bantayan ni kung sa'y mahimo ni mo ani? Ha? Ug nay sakop nimo makalibang nga. Di gaw sa kalibang wa kanang nakagi ka na wa. O sa may gatambal dahon gamot. Mao din ang gatanom jud ka no. Uy tinuod bitaw na mao man gud nay kuan dakog punuan tinuod bitaw na. Bisag gani usapon ra. Bisag usapon ra nimo ning usay pa katambalan sa bunga. Mao ba? Kisa pa gatudlo nimo aron. Kani po siya kani. Dako po ni kapuslanan Unsa may tambalan sa may tambalan
bunga. Kanang da kamang puni good for the heart kuno ni ba? Mo ba? Gaon gihapon. Muangay kog kana bitingan aning landong ang palibot. Dili ra ba ni kay nagdagon nga dahon no? Di ba mo dagdag pag-ayo ang iyang dahon? Oh. Daghan de gyapon, mura magminus ni ka sa ubang kahoy din eh. Gani pod. Lami bitaw nang natara nga naay ka ng kuan kanang mansinitas. Adyo na kay mo ato ko sa unahan. Salamat gaw. Ha. Awa pa man lagi. Bawog asara to si Ja ay. Asara to siya na to makita. Nawa gadyoy tawag di maghiskot adtong ahong inahan. Sige ba magyapon may pangita god. Onja ato na ko sa unahan ha. Oh, lagi. Kana pa bang tao? Oh, bita. Hala guys, nakita na ko ang amiga guys oh. Gangisi lagi. Ani abot ka ani? Gabungay. Maanjoy no kay naay wawarts na. Lagi. Asa pa gyapon yung balay ron? Ato Basak? Ba? Long time no see. But now, say now. Tigla ba kay la Flor? Kumusta man si Flor? Okay na po. Ba anak ko kalaag lagi ato ila. Ha? Oh, lagi busy. Dako taas man din imong bungayunon. Kaya na to, humala na likod. Mapan, Buntag pa kagasugod ni. Kaya puntag. Asa di sila? Naman. Nasod. Sawa madugay guys, nakaabot ko sa grupos mga kabataan guys. Kauban ni ako ang igagaw. That's waiting sheet guys, lingaw kayo mga bata oh. Bagong sang salidahan na ilang gitanaw. Nihunong ko ani guys, kaya nanghimodler na po ko kay arang laging inita. Istorya pod mi ani akong igagaw guys, si Maria. Mao nang naniid lamang ko sa mga lihok sa mga bata guys. Pila ra may sugilanon guys, nakalapos ra jud ko sa ubos-ubos nga bahin sa may basak. Ato makita ang view aning dapita guys. Murag nawawa naman ahaw ang kainit mo nang ni padaw na po ko sa ubos guys, ni dulhog na pod ko. Wa ko damha guys nga niabot na po ko aning dapita. Na hinumdunan na ako guys nga pwesto man day ni nang tuwa.
Bugnaw kay imong pamati ani guys, kay mga green man ang mga sagbot aning dapita. Mo na yung panimalay ni Tuwa guys. Pasensya na mo guys, og maora po lingaw na ko karong hapuna guys. Og shout out din sa akong mga viewers, followers, og sa ako ang mga igsuon. Og ako mga guys, daghang kayong salamat. Bye-bye!